bata ingadla si Kulokoy, wapuhan bisag bugoy. Hadlo ka naman. Hayag na kayo. Naging tulog ng urasa. There. Si Anya na, mata na. There. Sandi ko siya na ulitaw na mahiligon mo kanta. Yabag raba siya tingo, kun yabagsap ang sista. Kun mo awit magpatingkoy-tingkoy, ug magpaitoy-itoy. Ang iyang mga kanta paras mga dalaga, ididikit gayon niya. Alis hikigayana, iba pilit. Hindi na natulog kong bana. Oh, Mads, kanang kuan. Pagilom. Gilom lang sa grunin ako bana no. Ano din na siya tulog? Kinsa man kay kasama ba nimo? Kahilas ni mo. Kanay mo na ang maragkobra kagos sa akong bana. Kagos sa bana. Pamarya. Kaya ano, dili pwede mo kapas? Friend man me. Mailog mo na yuta ka na titulog, kamo pa kasado? Kahilas ni mo. Shush! Uy! Mawang ni mo. Ano sa mangga? Saan ka? Butang sa'yo, iyaw-iyawa, makamig-maayo. Unta pa sa kang, ano din na ka natulog? Nagunsa ka din Alam, gabi, pag nuktok mo sa kwarto, hindi man ka mo mata sa kuha. Di kang hagok ito, mas gusto pa mag-imong hagok kumpara sa imong panuktok na ko. Ayaw kong kilara. Ayaw kong kilara. Nagkabalo ko sa imo. Maniak na sa tanang maniak. Huwag ni gibuhat, friend. Paghilom. Kailan ko sa akong bana. Maniak pa rin sa tanang maniak. Ikaw nga, gugang lima tago dayon. Panuktok na dito, hindi ka mo mata. Ikaw pag ilara. Ayaw ko ilara. Tukar na sana imo ang sakit sa ino. Pag-inom dira, hindi ako imong tayo mga ulaw sa silingan. Ayaw kayo. Ikaw, ayaw ka pag ilara. Ayaw ka pag ilara. Wala di ka nanoktok. Kada imong drama nga nanoktok ka. Wala di ka nagbuntag kong hilati mo. Wala di ka nanoktok. Igyulatan ta ka nagbuntag ko. Wala di ka gisukpan. Yuri sa balay. Diyagan kayo ko kan, may ibuat ng gadautan good. Unsa wala? Tarawang! Nasulis ako mana? Kamanduha? Nakabali ang imong kasuliso sa pagginuan ninyo. Pagkimirat ninyo diri. Banta na ginawa ako karon. Banta na ginawa ako karon. Kamo. Tanawaro. Bahala ka diya, nakadilaw na batad ko. Bahala ka diya. Hulot ako mabitin. Mabitin na binaboy pa sa kwartaan eh. Hi, this is Shane the Virgin. For more love chat videos, please follow and like and subscribe. Thank you. Ano lugar?